Ini nga video atong ila-ilahon ang pito ka tawo nga gisgutan sa Biblia nga sila ang nag-edad og 900 plus usa sila namatay. Base sa mga pagtuon, ang mga tao sa libro sa Genesis sa wala pa ang lunop dagko sila gidad. Una, tungod kay niadtong mga panahon na wala pa gyud nauso ang mga gadget. Ikaduha, wala ang ilang mga pagkaon is wala pug kayo mga dili pug kayo inabunuhan og dili pud inisprehan. So wala sila mga preservatives, mukaon sila mga presko gikan sa kaumahan. Mao nga usa sa mga timbang-timbang sa mga scholar mao'y mga rason kung anong dagko silang mga edad. So atong pagisgutan karon ani ang pito ka mga tawo nga gisgutan diya sa Genesis nga 900 plus usa sila nangamatay. Number 7, si Enos. In Genesis chapter 5 verse 10 to 11, nabuhi pa si Enos og laing 815 katuig, nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 905. Number 6, Kenan. In Genesis chapter 5 verse 13 to 14, ug nabuhi pa si Kenan og laing 840 katuig, nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 910. Number 5, Seth. In Genesis chapter 5 verse 7 to 8, ug nabuhi pa si Seth og laing 807 katuig, nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 912. Number 4, Adam. In Genesis chapter 5 verse 4 to 5, human matawo si Seth, nakaabot pa gayud si Adan og laing 800 katuig ug nakaliwat siya ubang mga anak, namatay siya sa panuigong 930. Number 3, Noah. In Genesis chapter 9 verse 28 to 29, human sa lunop nabuhi pa si Noah og laing 350 ka tuig, namatay siya sa panuigong 950. And number 2, Jared. In Genesis chapter 5 verse 18 to 20, sa 162 na ang panuigon ni Jared, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Enoch og nabuhi pa siya laing 800 katuig, nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 962. Og number 1, ang pinakadakog edad sa Biblia mao si Metusela. In Genesis chapter 5 verse 25 to 27, sa 187 na ang panuigon ni Metusela, nakaliwat siya lalaki nga si Lamech ug nabuhi pa siya laing 782 katuig, nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 969 katuig. So in short, si Metusela ang pinaka taas og edad nga namatay diya sa Biblia, nga nagpanuigon ang iyang edad og 969. O sumala sa ako mga nakalap nga mga pagtuon, mao kadto ang mga tawo nga kinadak-ag mga edad, pito ka tawo nga kinadak-ag edad diha sa Biblia. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. To God be all the glory. God bless us all.